Giyangyo nako ang mga empleyado diri sa syudad sa Tanhay nga muatentas kada alas 3 sa hapon sa maong nobena diri sa paghimon diri sa City Hall lobby sa taas, second floor, kay kini nga gipasigdahan ni sa atong local government unit of Tanhay and headed by our city mayor honorable si Jose Pepe T. Orlino. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita! Ikaw may nag-decorate aneron sa ato ang ninyo sa atong sinulog maabot diri sa siyudad sa Tanhay. Yes, ako ang ga-decorate kay ako may gitagan og task kapag kuan ani nga chairman ani pag-decorate diri sa altar. Kay last week we had a meeting together with the committee on Pabitin 2024 dito sa second floor sa market yo. Ako mo gitahasan ani pag-decorate sa altar or in preparation for the Novena on that will be on January 22 mag-start, then it will end on the January 31. Muna na siya pabitin diri sa kwan yung after the mutapos ni ang Novena diri is January 30, then muna siya katapusan ika 9 days Novena, then pagka 31 muna siya fiesta sa Batang Jesus nga adto paggaymon ang misa sa Roman Catholic Church. Okay, ano yung 22? Kasi oras ang pangadyan? Ang mag-start ang pangadji is 3 o'clock in the afternoon. So ang mutambong ani is to be participated by na sila kuan every department gitagan sila og schedule. So sa 22 ang unang mo sponsor sa maong Novena mao ang Office of the City Mayor with the City Legal and Administrator's Office. Then to be followed by different offices diri sa LGU. Okay, so doon na ba gitawag na to og manalagtan or kanira yung mga I don't na we had a kuan kanang mo manalagtan altar poetry. So mo na siya gihire me every year ug manalagtan. So ba kay hangyo sa ato mga imong ka-office mate or kaning LGU na ato yung tabungan ang maong Oo, so giyangyo nako ang mga empleyado diri sa syudad sa Tanhay nga muatentas kada alas 3 sa hapon sa maong nobena diri sa paghimon diri sa City Hall lobby sa taas, second floor, kay kini nga gipasigdahan ni sa atong local government unit of Tanhay and headed by our city mayor honorable si Jose Pepe T. Orlino. So giawag ang tanan sa pagtambong pagguman sa nobena pud ana sir, kaning pagguman sa nobena mo kanta og gosos, after the gosos naay mga goodies ipang sabwag. Kung dili kita ang bulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita!